Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw mayong adlaw, mayong gabi. Karon dahi atong ipadayon ang ikatulong sumpay ning atong sugilanon sa Pirla sa Bukid nga sinuwat ni Jenery Cabidad. Karon dito maglangan atong sugdan ang Pirla sa Bukid Part 3. Salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Malayo na ko, Toto. Ayaw pagtanaw na ko. Dili ko normal nga tao. Masakitan ka lang kung mapadool ka na ko. Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao. Bisan kaliwat ka pag-ungo. Tagbarang. Barangan uguman ba? Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ko. Dili. Busa. Atubang ako ni kay. Oh. Di ato to. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Mao na kini makatambal ni kay. Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Nahimo kong bakit! Kugag! Perlas sa bukid. Usa ka gamahanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto ug gahom. Perlas sa bukid. Tagsulat Jenerica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa bukid. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Perlas sa bukid. Kauna! Samtang init pa nga. Kinina. Mumuta ko na nila. Mga tulan nga bukog. Namiyag bahon eh. Oh, espesyal yung kanang bukoga. Miyambi di ka bukog sa ato silingan na mangihaw og baboy la. Ay, wow. Oy, kay mahal na kayo si Emo og kilo sa baboy. Ang di may nagani kita ng bukoga la. Ngayon magilatan la. Sa minteryo. Yan naman ka la. Naungo na ka. Ay, amaw. Pero, ratong ako. Wala sa boy. Ay, taon pag kumidyaw pagkaon lang ha. Kanahan di kumakaon na. Oy, gansa. Ayaw nag-ipagluwa. Oy, tanawan na sagod ng akong gilatan. Oo, awa. Naitiil sa baboy, oh. Baboy na. Mutuo matagadayon. Hindi mo na kung naungo na ka. Ang habwa ka dito sa misteryo bagong lubong. Oo, pwede man sa natong tuwayan. Ay, utagi ni mo lang eh. Gusto naman ka eh. Gusto kang makaon ko. Di sukan lang ko. Nakao diya, oy. Kikita ng tiil sa baboy. Vlog di. Bebe, kakungutan ni be. Kini. Oo. Kini, niyarang tiis baboy kini. Kaon ako eh. Oy, saan na gibog gibuhat niya? Oo. Ayaw nag-ukaya ng tiil sa tao diya sa ilawom. Hakay ako na. Wala na ba eh. Bas mo, nagaling mo lang. Titi, gano. Ano napunta mo ko ni ang puhan na brangan? Ay, agoy. Di ba kakamutakda na ning lola, no? Hayag bandi ay. Ang buntag na. Hain
naman si nanay. Wala naman siya diha sa iyang higdaanan. Nay! Nay! Oh, hala. Naon sa marong mga manok? Ayo! May adlaw! Kinsa man sa brong may abot? Ayo! Oh, Elmo? Ikaw rin na? Uy, naalagay ka diha sa payag. Nikay. Nanglaya sa sila diha. Oh, Sagli na sila diha. Ikaw, haki sa bagadong. Anong nasa bagadiri sa mo? Kwan, may sabot magud mi si Nikay, Noy. Usay nyo sabot, ha? Imo ng tabanong bihara. Ha? Uy, Noy, naon sa ka, Noy? Wala. Katol! Ah. Katol! Wala, naonsum na siya. Naon sa naman sa tatay? Nakirig naman sa Taban! Katol. Mga langit! Katula, oy! Noy, naon sa ka, Noy? Ay, agoy! Wala, Agoy! gipangatlan ka. Maugin ang ako nakita ni tatay Andoy sa kong damgo. Agoy! Ay, patambas ako! Patambas ako! Hoy! Ikaw! Ah. Tabanan na ba yan, ha? Ha? Tabanan na! Maunay, ay, nakaingon nga. Wa na ko'y asawa! Agoy! Uy. Ay, katol! Nikay? Nahibaw ko, nahibong ka ko na nganong ni ako sa payag niya. Si tatay Andoy na asabay. Milayas mi. Ngano mo to sa tatay nimo? Ayaw na itong tagda. Gikagidra to. Mao ba? Miyani ko kay gusto lang ko nga mupaybaw nimo. Nga karong Domingo ta manghatag sa mga tsokolit nga kunda sa mga bata. Aw, sige. Tabangan ti ka. Mananghid ko ni nanay. Okay, sige. Uy, hala. Sorry ha nga dili ko makatiman nimo. Kay nagkagubot magud ang mga manok. Natingali nakasaka nga bitin sa pugaran. Sige. Di na lang ta ka langanon ha. Adtos ako. Sige. Nausa man ni mga manok eh. Gwapo na ko. Mamata ko. Ang ipon, puti na kayo. Wow, amoy fresh na akong ginhawa. Ayun na ba ka? Manong kag pinaakay ron? Sam na silolab. Katosog panungtog di alam. Ay, barog na kagkalit ya. O asa man lagi ka nga pilit magay kag hinatay? Oh, ulitaw mo ning apo mo. Mangitag og imong apo sa tuhod. Ay, di ko ganahan og apo sa tuhod. Ha? Ganahan kog apo sa tikod. Kawala ba, uy, kay lingaw eh. Ah, Wag kay pasyente ron. Ako may mong gigatubang ron. Hoy. Hey, ay kog lingaw-lingaw ah. Di man ining akong gisulti nimo. Mahimo kang manguyab ni bisan kinsa sa atong mga silingan. Ayaw lang jud adtong ni kay. La, anong di ka ganahan ng gay, ha? Gwapa na. Pagkali mo, gwapa ka. Di lagi ko Buwang lang ganahan. ka. Di lagi ko ganahan anang iyang mata. Yung mga mata ba, di ko ganahan na. Gawas ba, lain ka na sa ganan awan ako. Bang! Ay, lula igay! Nadasagay gusto mo na. Ha? Kapag butang lagbasir, ha, sa gawa sa itong bayag, aron laisyo gamay ang imong pagpapambal ba? Ha? Pahuay! Ha? Upuay yung gano'n mo? Di ko may importante kong lakaw. Ari sa kuskusin na agila. Lilion ako kung kinsa ang gusto meron ni mo la. Okay? Kumirhanggaw. Hala. Agoy! Hala, sino yung Andoy Mrini? Hey, tambali ko, lulaigi. Yung tabay tao ka lingkod. Lingkod og tarong, lingkod. Ay, dili ko makalingkod og tarong. Aw, di ka sa lingkod. Barog og tarong na lang. Barog og tarong. Kanus aban ni magsugod ni mo gibata. Ay, ako ang lula. Gabi pa. Ay, padung kong pauli sa amo. Uy, ano man ni? Nganong ikaw may naigo? Unsay buti mo ipasabot. Akuan ba? Lain magudong akong target. Pero nung sa maning ikaw may naigo? Uy, hala. Agoy. Usa magkitong na nanulok si mong leo. Ay, mauni ka tol kay lula. Agoy. La! Magkadangat! Ikaw ginaigo! Sa unsa lagi, lula. Dali, kitambalan ka ka! Ano mo gini mga manok? Nagagubot man eh. Oh, hala, ang himungaan nga akong gipalumlum sa itlog sa bugo. Nagdirig-dirig. Ha? Hoy! Naunsa man ka? Hay namang itlog sa pugo nga akong gipalumluman nimo, ha? Uy, naunsa man ni mga itlog nimo? Mitom naman eh. Oh, ang itlog sa bugo. Naasa to nga. Sa may nakapasunog sa mga itlog ining himungaan.
makadiskarte na kikong nikay. Karalibar-libar akong gwapo. Tang sura ba ni? Ang ilmo, kinanglangan may bawon na si nikay. Inilagay ko niya. Magbati sundaan eh. Nikay, kibaw ba ka nga akong gibati ni mo? Kapag si nikay, hey, unsan ba na gibati ni mo to? Nikay, I love you. Wag ba eh. Hilinay. Wag ikati itubag ni nikay. Nikay, abi ni mo, sugad pa sa itong pagkabata? Sugad pa sa mga bata-bata? Sugad pa sa mga bata-bata? Sus, hindi ko kasumpay. Anak ko eh. Nikay, abi ni mo. Ngano di ay? Ang tinuod. Unsi tinuod? Labda ka. Sure ka? Unya, dili ka mahadlok nga sungugon ta eskwelahan. Ngay imong uyab, anak og demonyo. Uy, anong mitaas mo niya? Anong mitaas mo ang gisulti ni nikay sa kong nauna? Ano man eh? Abi nimo toto, pinangga man sa tika. Love man sa tika. Promise. Kay best friend man ta. Ba't ako yung ginisa sa kong nauna da? Huy, atubang nako toto. Uy! Dali ka sa kong luyo nikay! Ganina na ko nakakita nimo nagtuyo ka. Nagkibot-kibot magali ng baba nimo. Unya, do na kay gisulti para nako nga love ko nimo. Ha? Ayaw na tunod na ay. Nagpractice ko drama kay kuhaon kong pag-artista ni Kuya Uji ba? Kana bang atong silingan nga artista? Kana si Bangag sa ilong. Kana siya. Mao na siya. Si Kuya Uji rakasa. Mao na. Mao ba? O bisay mo na. So, dili to tinuod ang imong gisulti nga love ko nimo. Ay, nagpractice na lagi ko. Nagpractice ako. Nikay? No, tsaka. Nikagin mo kakay. Bahawa sakop sa mga demonyo. Mga kabaw sa lawas, balik sa imong gagatanan. Si Tatay Andoy, Ano mo dis tatayandoy na mo? tuwa sa inyo. Gitambalan si mong lula. Oh, ha? Anong naibaw man ka? Ha? Anong sigam na matan mo ni kay? Ano lagi naibaw ka nga nas tatayin mo sa amo? Kuan, wa may laing mananampal din sa duol. Gawas ni lula nimo, diba? Usad sa to sa ka, pero lahi mang tono. Imong tono gani amurag naibaw gyud ka. Pero way hinungdan pang tanaha paita. Ay, Ayaw na tugon ako na atutuoy. At tuo di ay, anong ni aman lagi ka? oh, kuan, nialang ko kay niasab ka. Tuod, anong niam gas tungod sa pugaran sa inyong manok? Ha? Kuan, naama ko igay pa lumluman nga itlog sa pugo. Oh, mo ba? Nagplano di ka nga mamuhi og pugo? Kuan, nakakita mo kung itlog sa pugo niya. Ganahan ako nga mapiso ni. Oh, ato na lang incubate. Ha? Oh, ayaw na lang, uy. Ako na lang ni taguan. Imong taguan ng itlog sa pugo? Pila man na nakabuok? O, saragod. Uy, ayaw na yung usar rin na kita mo. Tuwa lang na ay, lungaga na. Pila nag-itlog sa manok, karon magkaong tong kapil. Ha? Mukhaon kag itlog? Oh! Itlog ko ta. Kaong di kong di itlog. Kaon ka? Sige. Maglungag ta. Hey, Lula Ige! Usura, patyon ko niyo! Oo, si tatay. Glibog ko na niya. Naungsan sa kanikay. Kalit mo lang nagsimang. Uy, tuwa lagi sa tatay na mo sa amo. Gitambalan ni Lula Ige. Pero, gisakitan siya, Toto. Gisakitan na eh. Si Tatay Andoy. Ako'y! Sakit na kayo! Ako'y, dili na ko! Antusa kay hapit na rin mahuman. Antusa yagi. Hoy, Lula, ibalik ang akong kwarta. Lula, kinsaron! Lula, ibalik ang akong kwarta. Oy, kaysa mana. Oy, ay kung sa muka kay doon ako'y pasyente dire. Uli mo akong kwarta kay... Kakatol! Panungay katiguan nga ka! Kakatol! Toto, dali. Ato na to sa Tatay Andoy dito sa inyo. Nikay, asam ka pa ingon ay? Wa ka makabati. Adto ta sa inyo. Kinaglisod sa Tatay Andoy. Unya, napagibabayang nangaway ni Lula nimo. Unsa? Unsa nung taon ni Nikay ay? Kalit nagsimang. Kung na siyang sundan ay. Wala. Patay nagi kong Lula Ige ni. Di na biya ganani ni Kay.
Ay, ngano man ni Lula Ige. Ngano ako may nangatol og bayo samtang nga akong bana, nga akong gipatrabaho nimo. Nagtagoy-tagoy ra man taon gihapon to nga milakaw. Wa man mangaw bisan gamay na lang. Ay, kakatol gyud. Sigurado ka nga ikaw ang nangatol o dili ang ibang bana. Kagatol. Ay, Lula Ige. Hinapati akong tambal, katol. Andoy, ibarang ka to. Kinahalang ilis mo ang tanang nasuko nimo. Kaya akong isumbalik niya tanang kakit nimo. Oy, atay sa Lola. Ako'y unaha kay... Ay, kakatol na gilani. Kalma lang mo. Magkuha kong tambal ang nagkatol ninyo. Katol. Uy, sa mo ni pagkaunsa? Nganong mibalitok man ang akong barang? Naigo pa si Andoy. Agoy! Kakatol lang yun! Agoy! Lola Ige! Uli ng akong bayad ni mo. Kaya magpatambal na lang ko sa akin. Lula Ige! Saan niyo mo pagpadambal, ha? Mubalitok din, eh. Saman gusto kang ibton ko rin mo hangdanan, ha? Ayaw! Ay, katol kayo! Ayaw ka naghilapti ang akong hagdanan, ha? O inom mo ining tambal. Oo, sabi na, tablitas man lagi na. Basig, hilo na silagang imong ipinom na ko, ha? Inom na lang mo. Sige na, Andoy. Pagkuhag buhok sa imong kontra o dadag balik din, aron atong ikong balik sa nagbarang nimo kanang kurikong nima. Lakaw na! Wah, magkikikaaway gawas akong asawa. Ang buhok sa imong asawa ang dad-aden, he? Lakaw na, pagdali. Aron mamaayo na ka. At tinood ka, gipabarang kong milira. Lagi na lakayo. Siya magkakikaaway nimo. Ayaw lagi. Sige na, lakaw na. Pagkuhan na og buhok sa imong asawa. Ay, karon ka lang yun, Melina. Lola. Kinahalan nga ilabay nimo sa akong bana kining akong mga kagidha kay katulyo kayo. Lakaw na. Adto imong bana. Gatsa siya. Aron matakdan si anak ko rekog ni ba? Kinahalang ko maklaro kung noon sa ganing hitabo na ko. Ikay! Toto, kinahalang ako ni maklaro. Sa may klaruhon mo, ha? Basta, doon ako'y klaruhon. Kinahalang makabot na sa inyo. Pero, Migay, masukuro ba't lula kung paduol ko ni mo? Ayaw lang ganito sa mo. Ayaw lang. Naibaw ko. Pero ganahan ako makakita sa babae nga ganahan sa inyo ba? Ano naging naibaw mo ka nga doon ay babae sa mo, ha? Basta lang, naibaw ko. Ay, Ligay! Oh! Si Tati Antoy! Ano na si Puhati na ko ini yun? Tay! Natambalan ka ni Lula Ige? Hala! Hindi mo inahan, ha? Hindi mo inahan! Naon sa maganuyan, Doy? Nasige mo kagiko-hiko. Nabayot na ka, Noy? Ay, kakatol, God. Kakatol! Panuway! Katol, hindi mo kong kalawasan. Og, tungod ni Melina. Hain! Hain mo na, hain! Tay! Sakit akong buhok, Tay! Payag bin akong buhok, Tay! Ay, mo, Mama! Ano naman taon ko na yung mamulong kagbuhok ni Nikay, maupaw na! Ay, upawan ko gining pumayan, ha? Kung na hindi mo sulti kung hain ang iyang ginahan! Tay! Nga na nangitaba kang Mama! Iya kong kibabarang. Busa, kinalang isumbalik na ko niyang iyang pagbabarang na ko. Hain ang imong inahan, ha? Hain! Aray, Tay! Ay, salamat. Naugag yun ang akong mga linabhan. Maayong adlaw. Sir Jose? Sir? Hoy, Manang! Ay, Milakaw ba sa tiyo? uy, dong. Ikaw nalay dawat ining akong linabhan, dong. Ako na sabnang naplansya. Mao ba? Munag,
Nakakita naman ko ni mo, Dong. Basit sa mga kalihukan sa barangay nang pag umangkon ko ni TOC, Maumba. Ay, karon pa man ko makakita ni mo din, Dong. dito magugugikan sa syudad nang. Akoan, miyani ko kay gusto kong mutabang ni Tio sa iyang mga kalihukan dinis barangay, kanlubad. Maumba. Kagadiin man ka. Ay, taga-Pikas barangay ko, Dong. Sa Barrio Cantigbak. Uy, naamo ko'y amiga diya, si Nikay. Uy, amiga mong ni Kay, Dong. Ako man ang anak. Uy, usa ko di ay. Ato di, manglaba man ka no? O, Dong. May mo bag, magpalabas ako nimo? Ay, nga nugod taong dili. Sige. Kadus aman ako kuhaon ng imong bulingon. Nasa bag nang. Pwede imong dadon karon? Ay, nahala, sige. Aray, Tay! Tay, sakit na kayo kong buhok, Tay! Ayaw bilang akong buhok, Tay! Tay! Kakatul! Nanasab! Nanasab ang katul! Tay! Tay! Buhay na nas ni Kay, Noy. Uy, nagtango ng tanaw niya, Noy. Ay! Dili ang kaluyo ning anak demonyo! Tay, yun na nagkasuko na ako. Ako na rin tabanan na imong pangatol, Tay. Ay! Gipabarang ko sa imong inahan. Busa kinalang isumbali ko niyang ipagbabarang nako. Aray! Agoy! Tay! Kakatul! Tay, gusto na! Gusto na, Tay! Nato na, gigabahan na kasi mong anak, Noy. Andoy, klaro kayo. Panginulsul lang si mong sana. Kini mo kay Hana. Kini siya mo nakaingos tanan. Kung nga raw gipabarang ko sa akong asawa, kung siya. Gusto na! Gusto na, Tay! Aray! Kainit sa imong kamot di kay. Tay! Ay, tutsam ng bukto sa mong tatay. Namula mo na. Namula. Aray! Napaso. Makapaso lang imong kamot di kay. Ay. Noy, Dili magod, Tay! di bitaw, Noy. Dili. Anak kagudog demonyo. Ikaw tingali nagpabaran ako, no? Ikaw. Tay, ayaw pagsultihan na, oy! Dili taon ko barangan! Nasintihan ka, Noy, ha? Kung lola mo'y barangan din, Noy. Disney kayo, saan naman ka? Barangan na siya. May gahom na siya sa kangit-ngit. Barangan na. May gahom kangit-ngit. Tay! Tay, asa naman ka, Tay? Di lang murag bayot mo tatay, murag nagibang-buang. Libog mo tatay mo, eh. Nadlok mo ito ni mo, ano mo to? Toto, dali! Atong sundan! Tuos siya paingon sa amo! Niya nagita sa inyo nang. Ay, naikog naman hinuon ko ni Mundong. Imo pa magit kong gihatod. Dool man sagod sa utlanan sa Baryo Kanlubag. Maong dalirang anhiyon ninyo. Ugawas ba? Bugat sa kinang daan ni mong nabuno nang, uy. Naglabyo mong gudang karsuni sana. Asam niya na ako ibutang nang. Diha lang sa lantay, Dong. Maayo kay na ka na, Melina. Uy, Salbahis ka. Ihimo kong ipabarang. Uy, naunsa ka, Andoy? Unsa ko'y naunsa. Unsa rin tawahan na. Maunang imo laki. Uy, di Noy, uy. Unsay dili, ha? Ngayon niya ka? Imo nang kuhaon ng kawasawa, ha? Uy, nayabag ka na gyud, Andoy. Nayabag ka na gyud. Di taon ko kabit sa imong asawa, Noy. Amigo ko sa imong anak. Hinikay. Ayun lang ta. Klaro kay nga gitabangan ni Melina sa iyang labunon. Klaro kayo, labing mo. Mauday nga gipabarang ko nimo. Kay may batang na unday ka. Noy. Ayaw pagunahon nagdaotan, ha? Igala lang ko sa imong asawa, anak, Noy. Wako anak. Tay! Tay, nausa naman ka! Mga way na magkaglaing tao! Palayaw na ko! Anak ng demonyo! Makapasok ka! Palayaw! Lalo, nusum nung... Nang! Nusum nang bana ni mo nang... Murag, napakan mo pagirong buang ni ito yung bana Ay, nang... amot anong tawhana. Nabuang na gyud na. Uy, Almo, nialagi ka sa amo. Pasensya na kasbatasan ni Tatay Andoy, ha? Napiktuhan to siya bagyong undid do. Okay ra. Igor ako naghatod sa akong bulingon nga labhan sa imong mama. Ha? Sige, di lang ko magdugay, ha? Nang Melina, ato na ko. Amping dong. Thanks. Nausa mo ka, Melina. Ganong huwa magkamubas sa imong kape? Ay, paghilom diha, Andoy, oy! Batuon, tahinoon ka, mariin mo. Sulti yung imo siyang bato nang. Kaysa pagtapok na akong mga bato.
Asagi na niyo sa tatay na uy. Ayun na, nagpamatia. Lubayin lang. Pag-ikay na lang sa paniod to, ikaw nalilabay dito ka. Tuto. Ay, og ikaw di kay pag-ikay na lang sa paniod to. Muadto pa ko sa sapa. Magwaswas ko sa mga hinumulan. Nagpalabas sa din mo si Almonay? Oh, diha una mo. Hindi kay. Mura lagi og permi na kong makita ng ilmo. Oh, nabaguhan pa man din sa tundapit. Mao nga, nagsuri-suroy pa na. Mura maglain sa og tuyo. Unsa lain og tuyo ba? Kuan manggod ka ng mura man og ka ng murag ikay tuyo ana niya. Oh, doon naman sagod mi sabot karong Domingo, good. Nagsabot-sabot na dahil ni sila. Unsa man? Kuan, tabangan ako siya sa panghatag og mga chocolate o uban pang hinabang para sa mga bata. Oh, taga DSWD giday na siya. Tingali. Mau ba? Hala. Anong nahilo mo na yung tatay andoy ni Kay? Tuod no. Ako nang lilion ha. Uy, ni Kay pagpaduulan na yung bahay. Uy, ayaw, uy. Tay? Tay Andoy? Kay, basta bukal di ko kawas tatay mo. Unya, bunan ang tagigog sa pagi. Ayaw pagsapa. Nahilom sa sud. Wa na may magyaw-yaw. Basin og natigog na ng tatay mo eh. Sagli na. Ayaw sa pagsulti anak tutuoy. Pagsulti. Maloy pa ka ng tatay mo. Kung may ayaw. Kung ginailuoy mo, may sus. Oh! Oh! May milago po sa sud to. Nanti ka nga ay paduol dali. Ni Kay, ayaw pagsuod! Uy. Hala, nasa sahog si Tatay Andoy. Tay! Tay! Nihagok man sa tatay. Nakatuog siya sa kasuko. Ni Kay! Nagkusam na sa tatay mo, gatuwan mo na! Nakatuog naman to. Uy, kalain matug tatay mo, magtuwan man. Kakuyaw ko ng tatay mo. Ano matug man siya nga, masip ang ginaganina? Naluya, tingalis ka katul. Ni Kay, ano sa man na yung mga kakid? Mura og nang laos. Tuod, no? Ako na lang siyang habulan, oy. Sa naman taon kaya nga, timan nung pa man na yung tatay. Grabe ni mo pinangga na yung tatay, no? Nawang ginam, mo ilang anak ka niya. Gingan lang kang anak sa demonyo. Sagdi na na, may sikara na tatay ni mo yun. Ayaw pagsulti anak lagi to. Bisan ingon anak siya, pero nakakaunsad ba ako siyang hinaguan. Butaan na, gini mo sa. Mo gini akong ganahan mo ni Kay. Ha? Kuan, ganahan ko magig amiga ni mo ba? Kay buutan ka. Laliman ka. Imo gyapong atiman nun ang imong tatay Andoy. Bisan kung kulatado ka. Mao naman niya ako yung pad. Aw, ako na lang yung dawaton. Tutok mo ka na ako. Kuan, naibuling ang imong aping. Mao ba? Kuha abi. Sure ka? Okay lang kung ako yung mulugod sa imong buling sa imong naam? Anong dili man? Kami ko man ta. Tuod sad, no? Sige. Ay, liho ka. Kay, ako nang kwaon. Ayaw! Ay! Ay, kasakit akong batang. Ay! Okay na ka. Gitaman naman sa tatay. Sige na lang na. Ilhan na nga kinahanglan mo pauli na ka. Pangita na tingali kang lula ni mo karon. Saglit tos lula, eh. Ako nang luguron ang buling sa mong naong. Na, ako na lang. Uy, ako na lang. Ako lang. Ay, ako na lang. Lagi lakaw na lang.
Kay musamot gito ka sa kuslula ni mo nako. Nami ay pamalikas. Sige na lang, oy. Toto! Ihain naman sa tigtawhana! Toto! Lula! Sana man kay. Alam niya katungod magsandat! Naara ko si Muluyo. Wa kita sa akong kagwapo, ha? Sabi niya. Gwapo ni mong apo. Guwapo ka karon kung pangagan ta ka. O diin man ka. O diin kan. Nagbaligyan na kasi mong kagwapa? Lola, yun sana man taon ka. Di ara ko skina. Ba? Sige lakaw. Kudkura ang lobe. Paminaw, kudkura ang lobe nga akong gipakuha ni mo kay maglana ko. Maghimo kong tambay. Maglana ka, Lola? Maglana! Nalagi ka. O, Lola. Ako ng baton. Onya, karong gabi nako'y pasyente. Ayaw paglakaw ha, kay ikay akong assistant. Assistant to down, di lagi ko manambal. O, di ko makapila-pila na. Manambal lagi ka, magbuot man ka. Manambal ka, kay ikaw ang bugtong sumusunod nako. Ay? Uy, unsa man to? Naunsa naman sa ning mga manok sa tangkal? Naunsa man ang pugarang sa manok? Nagsigaman na. Ang santil mo? Naas pugaran sa manok? Nasunog ang pugaran. Tubig. Salamat. May tubig sa balde. Uy. Di maday na kayo. Nagahayag lang kita ang pugaran nga. Gibutangan ako sa itlog sa pugo. Naglupan ang mga himungaan. Ang itlog sa pugo ang nagsigig. Kuhaon ko ni. Kahayag sa itlog. Unsa man iyang hayag? Mura man nagtagag kolor. Mura naman hinurog dunay electric ting among tangkal sa manok. Hala, unsam nang siga man kayo lang ni kay. Haya kayo. Kakusog sa siga. Taga magigikulor. Murag rainbow. Anong hayag man kayo la, ha? Pumunta na sila suga. Mura magtunay na disco sa ila. Oy, Dota! Nag-usap pa bang kating sa patawan nga laom namang gabi? La, marikara. Dagan. Paano mo magaling sa bigla ka padaganon ka sa Sorry. manaon ka? Abi pagkita na mo, tanawa. Siga ng mata ni mong budladaan. Sige na. Ikaw na parusog ka kawag yung batasan ni Apuha. Hindi. Uy, dili! Di na but akong nakita, Lula. Hayag yung kayong dapit ang naa silang ni Kay. Mura silang nagpasigaw, Petromax. Pero, mura sa tunay nag-disco. Tagangig kulurang hayag la. Ano mo na? Totoo ha? Ang kahayag, totoo. Lahi ka na nga kahayag. Kahayag ka na sa trabong ko. Ha? Trabong ko? Saka! Kanabang dako nga bula ba nga duwaan sa dagkong bitin. May dakong bitin sa ilang dapit ilan ni Kay. Jesus! Kahayag yun. Oon sa may akong iputos sining itlog sa pugo. Gusto, kanang t-shirt ni Papa nga itong nga naasayayan. Ako nang iputos.
Naputos na ako. Huwa na makalusot ang kahayag sa panapton nga itong. Ay, salamat. Nawa ng kahayag. Dadon na yun ako sa kong higdaanan ng itlog sa pugo nga misika. Maayo lagit unta, uy. Kuno'y nakakita sa kahayag sa pugo. Wa na ang kahayag, toto. Dito na sa higanteng sawa ang trabong ko. Tinuod ka, Lola. Bula sa bitin ang atong nakita. Bula? Oh, lagi. Bula sa bitin? Oh, ikaw, nausa ka na! Wala, Lola. Kinsa ang dagwan mo. Hoy, ugma, kinahanglang ato kining masose. Kumano, Lola? Maadto din ta iniugma sa ilang nikay? Ako rin mo adto dito, ay. Nya ikaw, pagkagod og lobe. Dili ka madlok nga matubangan ang dakong bitin, Lola. Guwang na ba ka? Sorry. Usara ka, ladog ni mga nambitin, patay ka. Ito pa rin sigingan na kong tiguang, ha? Sorry, Di Lola. ko mahadlok, anak. Di ko mahadlok. Kaya doon ako'y panagang. Oh, ayaw. Sino pa nagang ahos? Ahos ra. Mau na diya. Asa ka ay? Ay, nausay bang akong huna-huna? Nahadlok. Nausay bang akong huna-huna? Huwag ko mahadlok, ha? Huwag ko mahadlok. Nausay bang akong huna-huna? Karon ta mo adto sa nagsigang at tabong ko. Ganong taman, ikaw rin ka. Dahil pagkuwag flashlight, pagdali! Mapi ko na ikaw. Lola, hinay lang. Ikaw na itiguang. Nanda ko na. O sa hinay-hinay ha, maghinay-hinay ta. Ma-observe ka na tutong bitin ko maghinay-hinay ta. Pagdali ha! Lola, nagsilmuang naman ka, uy. Oh. Di pinato silingan nga ato lang ato, na? Bitin biya na! Hinumdumi! Bitin na! Naibaw gani ka! Basig! Basig nanganga na tugdaan ka ron. Wa ganita ka sigurong kung niya sa ilawom sa baba sa bitin na itong gilaktan ka ron. Kasaba pa ni mo? Ay, hilom na diha! Kaya na ta doon sa ilang ni Kay. Lola. Doon na ta. Lola. O, di kaya tatanawa. Tanawa sa ilang ni Kay. Hayag sa ilang payag. Sa baboy. Oo. Nadiha ang bitin ko to. Usa! Dali. Sunod na ko. Sunod na ko. Lola! Ay, sorry. Lola! What ako'y? Ay, pagsunod ha! Uy, nung nam taon niya akong apuhan. Maan magamig kawatan ini. Nung nam taon niya akong apuhan, uy. Nagupuhupo pa. La, nakita mo ba nila? Nakita na rin mo ba nila? Murag yung gungos, Lola. Hey! Saan na rin ako? Hayag man gihapon. Mulusot na sa ito mang hayag. Pero, dili na hinuon parehas ganina. Husto, ako ning isod ang akong bag na itom, nga leather. Unsa man ka, oy, bataa ka. Ayaw pagsikit na ka. Ano man? Mamaya na ta, dati. Wala naman kayak. Mamaya na ta. Dili ni mahima. Dili mahima, oy. Mawali na ta. Ang tabong ko. Murag na aninikay ang tabong ko. Ha? Sigurado ka, Lola? Basing, una-una lang ni mo. Di tingalin natin noon nga doon ay trabong ko, Lola. Ikaw ba nakakita yung ka, ha? Nakakita yung ka nga hayag kaayo ang tibuok payag sa ada baboy ni Nikay. Gani? Lahi siya nga kahayag. Pawa kaya. Murag kaya. O, laki. Oh. Pero, wala naman sige, Basig, naghaling na Nikay. O, basig, flashlight na ito nakita nga. Gipasigan ni Nikay, di ba? O, daghang kolor ang kahayag nga nakita ta. Di ba? Nahapit ang kolor sa gilaw sa atong nakita. O, lagi, pero doon lagi mga suga nga daggan og kolor, Lola. Kung
Pasigaon Lula. Kapobre ana nila. Unya makaangko na silang suga nga. Murag ka ng para sa diskohan. Biyam nulti Lula. Unsa umasab nila pagpasigang. Wa man na sila kuryente. Lula, namiyan lagi na din eh. Mura magtag mga amaw ani Lula. Nga nagupuhupo din eh. Basing ikaw na nagamaamaw. Biyaan lang ka din eh, ha? Tampalusod ka noong ka. Sorry, Lula. Patay tang magkitantang nuyan, doy. Hiyom. Agay. Ay, salamat. Wala gid makalusot ang kahayag. Maayo gani kinadahan ako akong panit nga baga. Uy, unsa man to? Maring na may taos palibot. Doon na kitingali nakakita sa kahayag sa itlog sa puko. Kinsa nang naa sa silong? Kinsa nang naa sa silong? Kakiat ng naon mo tiguang. Ikaw magdagod. Lula, mamira ta din. Titingali magkita na ko ninikay. Madiscourage na ako. Okay nga naman. Naibog yun ka anang anak sa demonya. Ay, sus, Kinsa nang naa sa silong? Toto? Ikaw na? Wala na ibaw sinikay nga wa. Ngani ako. Basig nakakita na ganyan ako. Toto? Ikaw na nasa silong? Wan sa tigbalin ko. Hindi mo mabala ka makitubaga. Kumbaga nga, pangutan abahin sa tabong ko. Toto? Lola Ige? Lula, nabaw sa siya nga ni Aka. Nga kauban ta. Tubaga. Inangawa ko. Malasan nga ako ini. Payitan ko ang ibiyaan ko eh. Ibiyaan ko ni si Lula eh. Ay! Toto? Ibilin mo lang ko din eh. Bigay, doon naman si Tuyong Nikay. Ibiyaan lang ko. Uy! Narakos. Ikaw gidlagi. Narako diri luyo sa inyong kaning kuanas manok day. Nikay, akuan nakuy tuyo ni mo day. Unsa man na? Dali. Dool diri. Ay, Unsa may imong tuyo? Ngano may anhimang kasama o gabiing dako? Unsa na gud rong orasa? Mga alas 12 na matingali ron. Dosi bitaw day. Kuan, wa magkumakatog dayon kay perting busugan ako. Lami ilutong lula ko. Di magkupakatulgong lula kay busog man kay ko. Kay basin ko nung madayunan ko ba? Mao ba? Oo, lagi. Ikaw, anong nagmata pa man ka karong orasan ni kay? Ha? Kuan. Wasab ko makatog kay busog ko. Parehas gid no. Pulos busog ba? Kuan, unya. Unsa nagduka na ka? Kay iduyan ti ka. Duyan si pagtuunin mo na ko bata. Sorry day. Wa pa man sad ko duka Tuod nga nang niya malagi ka sa amo. Kuan ko ni kay ganahan kong magsusi kung unsa tong kahayag nga akong nakita dinis inyo. Kahayag? Murag rainbow. Gikan yun dinis inyo. Unsa man to? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bagutan sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Galit sa RMN Drama.